Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya og mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita og miduol siya og mitan-aw sa tao og unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samaryanhon nga nagpanaw ni adtong dalana nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mitugon, galma siya o inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Hesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang dagpakita nga isig katao sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Hesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang simbahan mao'y tigtudlo sa mga kasuguan nga makadala nato ngadto sa langit. Muna nga kung aktibo ta sa simbahan, expected unta na nga malangit gyud ta. Sige lingi ay imong tupad ing na sa imong paminaw malangit na gyud ka. Hasta nang kanang wa mulingi samot na ginang maglisod na ginaglangit, no? Ang magtutudlo sa balaod daghan siyang nakatunan mahitungod sa balaod sa simbahan. Sige sa siyag adto sa simbahan kay sila may tigtudlo sa balaod. Ang iyang tumong nga iyang giadto si Hesus aron iyang lisod-lisoron. Og tinuod bagyod nga si Hesus maoy manluluwas, iyang gilisod-lisod, iyang gitagaan og problema aron kunuhay makit-an, mapamatud-an nga si Hesus dili tinuod nga manluluwas. Nya sa dihang niingon si Hesus, unsa may gitudlo sa balaod, magbabalaod mangyud ka, giunsam sa na nimo pagtuman. Nisulti dayon ang magtutudlo sa balaod sa greatest commandment of love. Love God first, nya love your neighbor as yourself.
Ingos Kristo, kamao man day ka, buhatan na. Dito din siya nihimog problema. Kinsa man ang akong isig ka tao. Who is or who are my neighbors? Kaya ang tungmong magud ato sa magbabalaod nga mo condemn si Jesus og tao. I-condemn niya ba? Dunay tao nga dili nato ilhong tao, naasay tao nga ilho natong tao or isig ka tao. Hindi ko na ba, ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan ay na isig ka tao ko nimo. Na imo kong consider nga imong isig ka tao. Daghan kay nato nga di na makailas iyang isig ka tao. Mas makaila pagod siya sa iyang iro nga murag iyang isig ka tao kaysa iyang bana or sa iyang igsoon or sa iyang silingan. Naay mga tao ingon ana, mas pinangga niyang iyang hayop kaysa iyang silingan. Mas pinangga niyang iyang tanom kaysa iyang silingan. No? Nagpalit na tao ka ng mga bowl para sa atong bagong kumbinto. Nagpalit na tag mga gamit sa CR ba, mga fitting sa CR, bowl, shower, inana. Daghan atong gipalit. Nga akong gipastak o sa kay para analyson sa plumber, gipastak na ko sa atong fla. Ambot og unsa say nasod sa hunahuna sa akong gi-in-charge dito, gipatong-patong man sad ngadto ni abot naman og 6 ka patong. Nya ilang gibiyaan natumpag og nabuak ang duha. Pag report gid nila diri nako gahapon disurok yung akong dugo, murag ko kanang niabot sa alimpul. Pak nganon napag picture gipicturan pag humagfile gipicturan kay documentation tingali to nga na-deliver gyud ang gi-order o niya human gipicturan sa pagkabungkag na. Akong gipatawag ang atong mga naghimo ato, kalami nagyong singhagan. Nga naingon dahin ko, hay may mas dakog bili ang bawl o ang akong personnel. Mutong naingon ako, tawagan ninyo ditong kuan, pwede ba na mariplisan? O dili gani pwede, palitan ta nalang nagbag-o. Paglakaw na, ingon din ako, nilakaw, mas dako gitog bili sa bawl. Di ba? Pero munas ginhawa na kong pugong baya. Lisod kaayo nga ang usa ka tawo imong dumtan, imong kasab-an tungod lang sa butang. No. Usahay mas pinangga biya nato ang butang kamo dinhi mga ginikanan. Kapila ninyo gilatos ang inyong anak tungod kay nakabuak lagbaso, nakabuak og plato. Di ba? Dili mo inana. Mo na nangutanas Kristo, kinsa may akong isig ka tao? Ang pari, ang libita, kanang nag-assistant sa pari dito sa templo, wa mo tabang sa gitulisan nga ilag yung kadugo, Hudiyo. Ni ay Samarianhon nga kontra sa mga Hudiyo, kaaway sa mga Hudiyo. Pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay kay gitulis, iyang gitabang, iya pag yung gihaguan, gigastuhan, hangtod yun nga naayo siya. Iya tong kaaway. So ang dili tigsimba, mao'y nakatranslate sa sugo sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang imong isig ka tao sama sa imong kaugalingon. Dinhibite ni anhin ako nga pastor sa laing tinuhoan, nga nipalit og slot. Nga doon na pag ini-text na ako nga membro sa lain nga mga tinuhoan nga kontra jud kayo sa Katoliko. Katulo na kuno siya nipalit og slot. Nangutana pag yun pader, dili bangilad nga di man ko Katoliko, nya mo palit ko anang imong slot. Naku, okay jud kayo pangimbitar sa imong mga kauban nga pamalit mo dire. Nya katusang pastor sige sa siyag pa picture nako padir, idol kay tika pero pastor ko slain sang tinuhoan padir, pero palit sa ko ani imong slot. Naku, kanindot gud ana, banding-banding ta nakaingon lang Hinoon ko niya Hinooy mga pastor og laing tinuhoan na malit og slot, ang mga Katoliko pastilan.
Daghana gid unta natong Katoliko, pero ngano mga minus man kay taghalin sa slat. Di gid lagi assurance nga kanana ang kuanta kanani ata sa simbahan nga mubati sa gibati sa simbahan. Sa unang pagbasa, ang Ninibe kaaway ni Jonas. Sa iyang kasing-kasing galagot siya sa taga Ninibe kay mga makasasala kaayo. Gisugo siya sa Ginoo, isip propetas Ginoo nga badlo nga sila, sangyawi sila, yawat na lang maulian. Si Jonas, di ko. Amo to nisibat siya, to siya padong sa Espanya, sakay siya barko. Gikuso-kuso sa balod, gipa tagaag subaskos Ginoo, hangtod gyud nahibaw-an ni Jonas, siya dahil mo'y nakaingon nga madaot hinuon ang iyang isig katao nga naglawig tungod lang sa iyang kabuang. Motong ningon sa ilabay ko sa dagat, haron mo hunong ning dagko kayong kaning subasko. Motong gilabay siya sa dagat, nya nagsugo ang Ginoo og isda nga dako kaayo, gikaon si Jonas, gitukob nya gisugo tulo siya kagabi, tulo ka adlaw dito sa lawom tiyan sa isda. Dito na siya nakaampo, Ginoo in town. Katong atong salmo ba unsa gid tubag na to? Mo pag-ampo ni Jonas. Unsa to? Luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo. Ang giampo ni Jonas ba nakaamgo siya sa dito na siya sa ilawom sa tiyan sa isda pagkadako sa akong sala. Kung ilubong nako og mamatay, siguro jud kong maimpierno. Mao na ni ang gahong kana bang di ta mobati sa kasakit, di ta gustong muluwas sa atong isig katao. Og tuod man gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas dito sa baybayon sa nasod o siyudad sa Ninibe. Nisugot bang isda? Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang isda ning atong mga online o mga territorial parishioners, no? Ang kadaghanan. So nakang daghana ning ato mga online lang daan, daghan kayo mo o mamalit lang mo tag sa kaslat. Sus, inigsugo sa Ginoo palit og slat o mo palit lang dayon mo, luwas dayon ta. Maluwas. No, karon ang atong halin sa atong holy pads na natay halin nga 47,003 slots. No, pakpak. Naapatay 52,997 sa atong holy pads. Og palito ni nato karon tanan, mamalit ang tanan tag 100 naman ni ugma hurot na ni. Nya ang ato sang Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong segunda patron karon na ning Sabado. Ang atong halin medyo minus pa 8,900 or 965 na apay 11,035 ka slots. Pero pakpakan yapon nato ang namalit. Salamat kay. Tag 100 mangyapon ni per slot. Ug ato ning itotal sa 52,997 na anis mga 64,000 ka mga slots nga tag 100. Daghan ba ni o jotay? Uy, tubag. Ikumparar ni sa atong gidaghanon online o territorial parishioners, muraranig tumoy kumingking ang gidaghanon ani.